Hello everyone, this is Pastor Janin Carges and welcome sa atong discipleship nga session. Sa ka-aggressive na karon sa kaaway o sa kadautan na sa atong kalibutan, sa ka-negative na sa news, mahadlok na gid no, urgent na gid kaayo ang need sa pag-spread sa gospel. Kinahanglan na gid ang mulihok. Isa ni ka series nga lesson nga makatabang sa imong spiritual growth o ma-encourage ka one day mo share pod sa gospel ngadto pod sa uban. So humanan ni siya nga video and then i-follow ang mga next follow-ups ani hangtod nga mo grow ka spiritually o ma-encourage o ma-challenge ka na mo participate ka sa Great Commission sa pag-make og disciples. So mag-start tani nga lesson. The 4 truths about your life. Ang upat ka kamatuoran mahitungod sa imong kinabuhi. Nakapangutan na ba ka sa imong kaugalingon kung unsay purpose sa imong life? Nganong out of trillions of people around the world, nganong isa pagyud ka nga nahunahunaan sa Ginoo nga iyang himuon, iyang ipakatao. Na siguro ningon ka nga natsambahan ng siguro pastor, no, walay tsamba or accident sa Ginoo. Everything nahitabo under sa iyang purpose. So naay purpose kanong naa ka. Nganong mao na nga family imong gipuy-an, nganong mao na nga klase nga bloodline, mao na nga klase nga country, mao na nga klase sa pamilya naa ka karon. Naanoy purpose. Nakapungutan na basad ka nga kung mamatay ang atong kinabuhi, asa pud ta padulong? Langit ba o impyerno? Kana nga mga basic ug important nga questions ato nang ma-answer karon sa ato ang lesson. The 4 truths about your life. So mag-start ta sa truth number 1. When God created man, God gave man the privilege to enter into a relationship with Him. So gihimo ka sa Ginoo. O gihimo ka sa Ginoo dili tugod kay taw-taw lang dinis kalibutan. Nasagyang gihimo bitaw sa Ginoo si Adan ug si Eva, dili man to sila design lang sa Garden sa Eden. Nagitoy purpose. Ug ingon ang Genesis 1:27 nga you are created in the image of God. So gihimo ka sumala sa spiritual nga imahe sa Ginoo. That means ba nga iya jud kang gihunahunag maayo, iya jud gipurma kag maayo, wala ka na tsambahan lang. Okay, naa kay image sa Ginoo. That means na kay spiritual nga nature na something nimo nga dili mamatay. Atong lawas mamatay, atong balay, atong biyaan, atong kwarta, atong even atong mga kaliwat, atong biyaan. Pero ang imuhang soul, imuhang life gyud dili na mamatay. Ingon pud ang Psalms 139 verse 14 nga you are fearfully and wonderfully made. That means nga gihuna-huna jud kag maayo sa Ginoo, katingalahan kay imuhang paglungtad dinis kalibutan. Atong hinumduman sa dang gihimo sa Ginoo si Adan ug si Eva sa Garden sa Eden. Perfect silang gihimo sa Ginoo, holy. That means walay sala. Ug nindot kay ilang relationship sa Garden of Eden, walay sala si Adan ug si Eva. Ang Ginoo na maayo nga relationship nila. Unsay plano sa Ginoo mahatag niya directly sa tao, ug unsay request sa tao makapangayo siya directly kay God. Kay nindot ug intimate kayo ilahang relationship. Pero naay problem, naay problema kana nga relationship nagguba na tungod sa truth number 2. So ang truth number 2 na dinhi ang problem. Our relationship with God was broken because of our sin. Yes, katong maayo nga relasyon sa Ginoo sa Dios sa Garden sa Eden, naguba to sa dihang ang tao nihimo sa pinakauna gid niyang sala. Ni violate siya sa law sa Ginoo. Ingon ang Romans 3:23 nga for all have sinned and fall short of the glory of God. So all have sinned. Tanang tao nakasala kay si Adan ug si Eva nakasala man. So namana na tutong tanan mo nang dili na ko makiglalis, di na ti kay convince nga makasasala ta. Tungod kay kita mismo convince na nga naa gyud tay sala, right? Og abi nimo kanang salaa, gikan na actually kang Adan pag Eva. Namana na to, na mo nang by nature namana na to. Naa na gid sa atong bloodline sa atong kaugatan ang pagka makasasala. Minang bisag unsaon na to likay nga dili ta makasala gid ta. It's because result na sa atong nature o ato ginang kinaiyahan, makontrol lang nato, ma-minimize, pero the truth still remain nga makasasala gid gihapon ta. Ang problema kay ingon ang Isaiah 59 verse 2 nga tungod anang salaa mao ni naggap nato sa Dios og sa tao. Munang katong maayo nga relationship sa tao naguba to tungod sa sala. Nganong naguba man? Tungod kay ang Dios nagpabilin man siyang holy.
perfect man siya, dili siya pwede karon makigrelasyon na sa tao nga makasasala kay against man na siyang nature nga pagka-holy. So ni separate ang God gikan sa tao ug ang tao ni separate pod gikan kay God. Tungod ana bisag unsaon natog ampo dili na makaabot sa trono sa Dios. O gusto man tang tabangan sa Dios, di na ta niya matabangan. It's because naanay gap, naanay sala ang tao, makasasala na ta. Naanay distance sa Dios o sa tao. Yes, tungod kay ingon ng Romans 6:23 nga ang bayad magud sa sala kamatayon, pagkahimulag. Ang meaning manggod anang death igsuon is separation, pagkahimulag sa Dios. Munang nahimulag ta sa Dios. Physically okay and active, healthy siguro ta. Pero spiritually naagi tay gap sa Dios. Naay separation na hitabo, naay spiritual nga death. Ug siguro nakabantay ka na nganong usahay murag empty imong life, meaningless imong life, naay gipangita imong kinabuhi nga murag di ka kasabot unsa na siya. And then si kag ampo ya murag walay naminaw nimo, murag walay Dios nagpakabana nimo. Isa na ka reality nga separated man gud tas Ginoo. Nalayo man gud ta sa Ginoo, tanang tao nakaagi gyud ana. Nagipunto sa tong kinabuhi nga maghinuktok ta nga mura mag walay meaning ni ang kinabuhi, mura magway direksyon, mura bagwa na minaw ang Ginoo nako. Di kay mura wala gyud tungod kay distansya ug nahilayo gyud ta sa Dios. Di ta niya matabangan hangtod nga naa ta sa atong pagkamakasasala nga kahimtang. Ang problema pa gyud nga kung mamatay ang usa ka tawo nga makasasala, ilabay siya sa linaw nga kalayo. Ingon bitaw ang Revelation 21:8 nga bisan ang usa ka buok sala, bisan kani ang pagpamakak dinha no di makasulod sa langit. Tanang tawo nakapamakak man gyud. So tanang tawo nga makasasala nga wala napasaylo ang sala, ilabay gyud sa impyerno. Gitawagan ini sa Bible og ikaduhang kamatayon. Kay mamatay ta pisikal, inig kamatay na to physical, mamatay pag kita, ilabay pag kita, masiparate pag kita nga to sa lake of fire sa walay katapusan. Tungod kay dili makasulod sa langit ang usa ka kalag nga dunay bisag usa lang ka buok sala. Tungod kay ang langit balaan man ni nga lugar, naa man didto ang Dios. So mahugawan ang iyang trono, ang iyang lugar, ang iyang pagkabalaan, mahugawan og masagulan nig sala. So di gyud ta kasod dito sa langit ko ang atong mga sala di gyud makuha og malimpyo. Munang maimpyerno gyud ang usa ka kalag nga makasasala. Ang problema kay ang atong maing binuhatan dili pa gyud ni makaluwas nato. Mora ba ni kasagaran thinking nato nga maluwas ta sa atong maing binuhatan, magbinuutan lang ta. You know, ang paghimog maayo na siya. Pero dili na mao ang gingon sa Bible nga maka-erase sa atong sala, makahinlo sa atong sala. Na ay saktong standard, na ay saktong requirement ang Ginoo unsaon mahinluan ang atong mga sala. Kay bisag unsaon natog himog maayo bitaw, naaman sa tay dautan. Ino na to nga buutan kita nga tao, naaman sa tay dili pagkabuutan, naaman tay gitago nga sala sa atong kaugalingon. Ang issue dili kung naa ba kay nahimong maayo o unsa kadaghan imong nahimong maayo. Ang issue dinhi naa ba kay sala. Kay bisan pag usa lang ka buok na sala, di gihapon ka kasulod sa langit. Kay sala man gihapon na siya. Naklaroon lang nato ha, ang sala nga basihanan dili tong nahimo lang nimo, kundi katong nasunod nato. Bisan pag ingnon nimo nga wa kay nahimong sala, imposible maginamahitabo. Pero ang truth magpabilin nga nakasunod tag sala, naagi sala sulod sa ato ang kinabuhi. Munang muhimo tag sala kay bunga og result na sa atong pagkamakasasala. So bisag unsahon natog deny di ta ka deny sa silot. Silutanan gid ta kay naate na sunod nga sala ug naabot tay nahimo nga sala. So ani nga point nato sa truth number 2, nakita nato dinhi nga hopeless ta. Munay dakong problema sa tao, di nato kaya tabangan atong kaugalingon. So unsay solusyon aning tanan? Naay solusyon ug adto sa truth number 3 ang solusyon. So God loves man and He does not want man to be separated. So He gave His only Son, Jesus Christ, para maluwas ta, para mapasaylo ang atong mga sala. You know, di man nato kaya luwason ang atong kaugalingon. Ang Dios mo'y nangitag pamaagi para luwason ta niya. Inana ta ka favored mo nay grace sa Ginoo. Siya'y nangitag pamaagi og initiative. Now ingon ang John 3:16, for God so loved the world
that He gave His only begotten Son, and that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Common kina siya nga verse. But you know what mo nay reason nganong nahimo na nga verse kay gitagaag solusyon sa Ginoong ato ang kahimtang. Gipadala sa Father iyang only Son nga si Jesus Christ para bayad sa atong mga sala. O di ba? Nganong kinahanglan man siyang patiyon para mo bayad sa atong mga sala lang. Pwede man mo ingon ng Ginoo, o ikaw Juan gipasaylo na tika, ikaw Rose gipasaylo na tika, ikaw Ronnie gipasaylo na tika. Pero nganong kinahanglan pa man mamatay si Jesus Christ? Yes, good na siya nga question. Tungod kay ingon man gud ang Hebrews 9:22 nga without the shedding of blood there is no forgiveness. Klaro nga ang balaod sa Ginoo kinahanglan dunay blood nga ibayad, dunay blood nga mo shed. You know, ang blood nagsimbolo og life. That means na ay life nga i-sacrifice, na ay life nga mamatay para mabayaran ang atong mga sala. You see, klaro kayo, dili di ato may binuhatan maka luwas nato oy makabayad sa atong sala, kundili kinabuhi nga ibayad. Karon, unsa ni kabugat nga kinabuhi? Tungod kay kini nga life dapat perfect, walay sala. Kay kung ang ibayad sa imong sala, utro pong tao nga makasasala pod, dili na pwede. Wa gani siya kabayad sa kagulingong sala. Unsa ang papagbayad niya sa uban? So nagkinahanglan tag perfect nga sacrifice, perfect gyud nga ibayad sa atong mga sala. Wala may tao nga perfect. Munong wala gid tao pwede makabayad sa iyang kagulingong sala. So ang gihimo sa Father, iyang gipadala si Jesus Christ. Si Jesus Christ usa man ka spirit, kay God is a spirit man, ang bugtong anak sa Dios. So gitagaan niya human body si Jesus, gipakatao siya, pinagi kang Mary para na ay human body si Jesus aron na ay mo carry sa blood nga pambayad sa atong mga sala. Tanawa unsa ka brilliant ang ato ang Ginoo. Di man ta kabayad sa atong mga sala, so siya nag-provide og pangbayad sa atong mga sala. Munang pag-edad ni Jesus Christ og 33 years old, nagpalansang gid siya sa cross. Og katong pagpalansang niya sa cross, miagas gid ang iyahang dugo ug gi-offer iyang life. Nganong gihimo to niya? Dili to pagpasikat lang. No, dili to about love lang, kundi mao gito ang balaod sa Ginoo para mabayaran ang imong sala, akong sala ug tanang sala sa tao sa kalibutan. Kinahanglan ibayad ni Jesus ang iyahang life sa cross. Napaminaw ha, inana ka mahal, ka precious ang imuhang life. Panggaan imong kinabuhi. Ayaw pag hopeless din ha. Ayaw give up. Gihimo ka sa Ginoo nga nay dakong katuyuan, so naa kay purpose. Gipakamatyan ka sa Ginoo, that means importante kay kastanan. Ug mao nang inana kabugat ang pambayad sa imong sala kay katumbas ni sa life ni Jesus. So ayaw gyud ingon nga kaya nimo bayaran imong kaguliyong sala. Buhatan na niog maayo, kana ba yung pagkamaayo equivalent ba na sa life ni Jesus sa cross? Munang even ang religion dili makasave na to. Kay ang religion equivalent ba sa life ni Jesus sa cross? Di ba? So walay perfect na religion, walay perfect ka tao, so di ta gid maluwas sa atong kauliyong paningkamot na kinahanglan tag perfect nga savior og siya si Jesus Christ. So 2,000 years ago gibayran na ni Jesus ang atong mga sala. Namatay siya sa cross, niula na iyang blood, gilubong siya, pero nabanhaw si Jesus Christ. That means iyang gi-conquer, gipildi ang kamatayon. Ang pagkabanhaw ni Jesus Christ, that means ba nga nahuman na ang payment, na satisfied ang Father sa bayad sa atong mga sala. Mo nang gipabalik na sa Father dito sa langit. So bayad na imuhang sala. So karon bayad naman ang sala sa tao sa kalibutan. Automatic ba ang tao ma-reconcile sa Father? Automatic ba iyang sala na forgiven? Automatic ba ang sala sa tao nawala na o nga nabalik na ba ang tao nga to sa Dios? Dili pa. Tungod kay si Jesus Christ namatay sa cross. Pero depende na sa tao unsay iyang respond sa gihimo ni Jesus sa cross. O kana nga part mo na ang truth number 4. Ang truth number 4 mao ni ang imuhang decision. Unsay decision nimo? We must individually receive Jesus Christ as our Lord and Savior in order to be saved. Muna ikaw pat. Ayaw lang ni paminawa nga message.
ayaw lang kaluy si Jesus Christ. Kinahanglan imo gid siyang dawaton nga imuhang savior. Imong dawaton ug imong tuuhan nga gihimo ni Jesus Christ tanan sa cross para maluwas ka. Wa na kay idugang adto bisag usab bisag gamay, wala na kay idugang. Ang imong part ang pag-receive lang sa human ng gibayaran ni Jesus Christ. Mo nang ingon ang Ephesians 2:8 nga ang salvation nato, ang kapasayloan sa tong sala, ang kaluwasan sa tong kalag, gitawag siya gift gasa. Nga naman na, ang gasa or ang gift free na siya. Kung tagaan ti kag gift, di na ko ni pabayran. Kay gift man na, free man gid ng gift. That means ako'y nibayad anas tindahan para madawat nimong libre. Ang atong kaluwasan, ingon ang Ephesians 2:8, gift siya. Pasabot ana, libre. Nganong libre man? Kay si Jesus Christ may nagbayad ana. Dili kwarta iyang gibayad. Dili langit iyang gibayad. Dili gold iyang gibayad. Iyang life gyud. Iyang blood ang iyang gibayad. Inana ka mahal ang atong sala. Gibayra na sa kinabuhi ni Jesus Christ. Karon kay nabayra naman 2,000 years ago. Free na karon ang salvation. Wala na kay idugang. Kay free man ang salvation, iyan ning gihatag sa imuha. Depende na lang kung imong dawaton ang gihatag sa imuha. So imong dawaton ang gihatag. Kinsa may gihatag? Ingon ang John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." He gave. Ang gihatag di ay sa amahan, iyang anak nga si Jesus Christ. So si Jesus ang gihatag sa Ginoo nimo. Si Jesus imuhang dawaton. Simple lang, human nagibayaran ni Jesus ang atong mga sala. Ayaw na tugdugangi. Wa na kay idugang, bayad na tanan. Ang imo lang ang pag-receive ni Jesus ng imong personal savior sa imong kinabuhi. Ayaw dugoy-dugaya, kay ingon bitaw ang 2 Corinthians nga today is the day of salvation. Ayaw ni imis, wa beta kabalo sa tong kinabuhi, di ba ta ka sure kung buhi pa ta ugma? Buhi pa ba ta next year? Ayog ingon nga unya na ko modawat kung maplastar na ko. Wala gi perfect nga time puhon or someday. Ang perfect time karon. Kung nakadungog karon, nakasabot ka ani, dawata si Christ. So mo ni imong buhaton karon. First, hinulsuloy mo mga sala. Lord Jesus, pasaylo ako sa akong sala. Nagtuo ko sa una, Lord, nga masave ko sa akong good works, sa akong religion. Magbinuutan lang ko, dili dito mao Ginoo. Na-miss na ko, Lord, nga namatay day kas cross para nako. That's repentance. Number 2, believe. Tuuwi si Jesus nga siya namatay sa cross pagbayad sa imong sala. Siya lang gyud ang makasave nimo, wala nay lain. Number 3, accept. Accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Dawata siya sa imong life. Lord Jesus, gidawat ka sa akong kasing-kasing. Musulod ka sa akong kinabuhi. Dawaton ti ka nga akong Ginoo og personal nga manluluwas. So igsoon gusto ti ka i-guide, palihog sundugan ni nga pag-ampo. Ug himuan ni nga personal nimo nga pag-ampo kay Jesus Christ karon. Mao ni nga prayer nga imong gi-request si Christ nga mosulod sa imong life, dawaton nimo as your Lord and Savior. Hinumdumi lahi ni nga prayer sa una nga nagpray kag healing or provision, kini prayer ni nga pagdawat nimo kay Jesus Christ para nis kaluwasan sa imong kalag. Iyong mata, sundugan ni nga pag-ampo. Lord Jesus, thank you nga namatay ka sa cross sa pagbayad sa akong mga sala. Akong nasabtan nga dili ko makasave sa akong kagulingon. Nagkinahanglan kong Savior, ikaw Ginoo. Pasaylo ako sa akong mga sala. Kung gituuhan ko ikaw, nga ikaw ra gyud ang makaluwas nako. Gidawat ko ikaw Ginoo sa akong life as my Lord and personal Savior. Sugod karon Lord, bag-uha ko. Ako nang gisurrender nimo ang tanan. Salamat sa kaluwasan nga akong nadawat. In Jesus name, Amen. Congratulations, igsuon. Kung gihimo nimo ang prayer nga kinasing-kasing, I know na igisugdan ang Ginoo karon sa imong kinabuhi. Na i-follow ang follow-up 1 ani nga video. Sa follow-up 1 nato, didto niyo masabtan unsay nahitabo nimo karon nga na-save na ka, nakadawat na kang Jesus, unsa may mga changes sa imuhang life ug unsaon nimo pag-respond karon
ang dealing sa Ginoo sa imong kinabuhi. Basta ako i-sure nimo sa authority sa iyang word o kung sincere nimong gidawat si Jesus Christ, karon napasaylo na yung mga salap, nabalik na imong relationship kay God, na secure imong salvation, o dinhi nag-start karon ang exciting nga journey sa imong spiritual life. Ngunang gusto tikang tabangan, sinugdanan pa lang ni sa pag-discover nimo sa imong bag-o karon nga journey kinabuhi diha kang Jesus Christ. I-follow ang follow-up 1 next ani nga video. God bless you.